guys. Ano guys? Ay kanton guys. Ay. Utang na to sa tuwang plato guys. Sa plato daw. Ngaon guys. Ay kadto bulong kain guys. Guys. Atong gamahan ng sudan guys. So pambansang bihon, pangpaangan ning taas ng buhay, pangulbang kani taas bulong tay. Guys, sintabi. Ngaon gyud na guys. Di pa na guys. Tama na guys. Tangina. Ya guys, put nga na ako kuan guys na. Chili sauce yung giluto guys, umbi na guys. Chili sauce. Ay na guys. Utang na sa tuwang pan guys. Tuwang pan guys. Sekarang na guys, siyempre, vlog na ni. Sikat na guys. Sikat na daw. Vlog ni. Ang dere. Sekarang na guys. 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 Ang sili na guys. Sili na guys. Alang na guys. Kita guys. Alang siya. Sili na guys. Ay. Aron guys, siyempre. Di na itong baka na tubig guys. Halang na guys. Alam na. Ang baka tubig niya. Halang guys. Lang guys. Hukum. Ini guys. Alang abid. Ulo to. Umble. Uy, hindi alang guys. Ah. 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 Ini guys. Sulba tamahon niya ako ganito. Alang guys.